Morning guys, adong adlaw ni jong tanan. Ay na pang adlaw mag-uban ta. Pasalamat tas gitas ang kay ida na pud tang itaga ang laing adlaw sa kinabuhi. Kay di ba sa tanang tawo nga kuan karong adlaw tagaan ni kinabuhi. Ang pasalamat ta. Luoy kong kim-kim guys kay nagsigisag lakilak kay isang kuting rigsan. Si Suda. Ang luoy sa kaadyo. Wala na ako ay kanang video Suda kay luoy. Paglubong na. Tapos kin nagtago ta CR ka naghilak. Wala mo kita ang luoy. Luoy kuya be. Cry kuya. Kin. Naghilak si kuya kin. Isang alaga si Suda rang pinanggaan isang iring. Ligsan man. Tapos ay tago. Ano siya? Si ang tago. Naghilak. Luoy. Kaya natuin kay suko. Suko makitaan. Naghilak siya. Nagkasudan, ligsan, magpatudo saan naman, nagkirig-kirig man, ang mga luudya. Ito manggikuan, nabi na magmaulian pa, ano man. Kung ano man siya, kung ano maglihik, naliig. Luudya ka ado. Tapos kintulag to, tago, nahilak-hilak man to, gara ka nawa, dagto, dari sa kwarto, yung kwarto nagsilig, pingus-pingus. Jakin, ito nahilak-hilakin kay, sa ano mas kuan, sudakin. Ha? Hindi ako soda? Saan saan man ako naman soda? Libre naman. Hilaman, nanghilak man sa guys. Waris sud sa CR. Tago. Kay mauwaw makitaan. Nangkilak sida. Hilaman, hindi nga silang soda. Diyan? Hindi nga dengan soda, be. Ikaw ili ha? Hindi nga pegang soda? Ha? Diyan taon. So, naman kanak mas limon. Mas limon imong bantagan. So guys, may buhaton guys di mga lagaan rin. Ang lagaan rin ko ang miracle fruit. Mag-up mo na po ni uy. Muna hinatag ni Haya. Ang karon pa na malaga. May naman dani kin. Miracle fruit. Sipuro mo. Guys di guys. Yakult. Dara mo diyan na buka. Lagi nabuak sa kan hagbong man. Dara kung lalak na. Humok, uban ingon sila gahi ko no, humok pa man ni dabong kan dito ni, di ba? Alam mo kaniki humok man sa kundul. Guys, mga kundul. Bro lagi na. Oh, nabuon. Ha? Buon. Manzay. Yang sid man. Manzay akong kususon. Dam na udanan. Ay na. Ay, ko na rin. Ang kamatan na. Ato ka na. Di sa kamutan lagaon ni. Lagaon ni siya. Lagaon na siya. Wow. Wala ba? Ato okay. Mapil ko. Guys, may lagaon guys. Amo apil ko. Kakong isang kakutaro ko. Bode. Ayun lang. Isundo Pag hinay, mahagbong unas. Iliyak. Thinking. Na. Ayan so guys. Samagaw si. Ay, wala kayo magbong ka day. Awa di ano. Sang dira da. Sabangan natin ko. Ito pa dakin. May Ano zay ahiwaon. Guys. Kaya ko. Ito? Kaya ko. Saan ni mo? Kaya. Chala. Kukuton guys na. Umok na siya, margutom. Isang kuan. Kaya ma. Ano ka lang ko? Kaya Ito guys, kuskuso na si Jay, naghaman, alagaon. Karang magawas ang isang daga. May baka ano. Lagi, tamis-tamis, may nakatilaw naman mura ni. Ito naman taglaga kay hatdan mo augi. Gaan mo kong yaya. Lakin si pa. Ano naman ikatong atanggi. Ang huwa ba katong gikan tanan mo, oy. Maya basta. Mari guys, kani. Ito nang huwa mi bayabas. Nanuroy pag mga pautang. Amban ko ma. Uban ka. Ayan guys. Diyan ako mo. Hinay biki ma. Tangga ka wala. Tangga. Batikin. Wala ka mingawas imong alaga kin. No, laman taw slim. Oh, soda. Slim mo na laman na binin. No, luino. Diyan guys na mura sa gapas. Gapas na uwa. Siguro ang daming kapas ma. Di uy. Si aw. Amo din ni gapas. Di wala ga unis. Asaw day, asaw ni apil lang dahon. Aw kanang may sagbot. Guys, mo noon. Uinom kay ngani kin kung daghan may matambalan dan kin. Tambal man ni sa miracle ko. Mga sa may mga tambal. Daghan matambalan dan ni. Mga pawag sipon. Sipon, mga ubo, mga kanang mga bulbukol, mga tansir man nila diha. Daghan mo kun matambalan dan ni sa. Nakabuhi ko niya. Mga kidnihon. Kanang bitok ma. Bitok pun, gawas ang mga bitok dan ni malitong.
Mag-inom dyan mo dani. Kaya lami ini siya. Ano maka-experience pag tag... Kuan. Hala. Tiyan. Garo-garo naman ko dyan. Stuck ya. Kumbati. Akin, tarang akin. Daghan na guys na. Daghan na siya. Sinipod ba? Mga daghan. Ito maghaling ito lang ako ano. Talaga ha? Haling na daan. Hindi man dada na aroma. Pasara. Kuan. Mao day kaday. Kasi hanggang kuan na kay aron kuan. Lami na sa alagaan guys. Unsa isang kuan na mapatanawon sa alcohol sa isang duga. Ha? Nagbuong na puro. Tara ngakin daghan na pa man bi. Ang di katunga ra tangi kuan, katunga uma na ko di. Kay muduga na agi isang kuan na pabugnawon natin sa atong isud sarit. Hindi ko maglaga guys, kaya lami sa imnan og kuan, bugnaw-bugnaw. Habis ni ma. Pwede na kan kung hilaw mo ma. Di lagaan ra lagi na si Jar, magawa sa isang duga. Tara nga Ilia, kanang imo. Kim, tara nga na Kim, nato nang lagpot na. Kuan dri. Ito na, very good. Sige mo Ken, ano na Ken? Kamawan. Tapa. Daghan sa Kim. Kuskus pa more. Na guys, daghan na si Ja. Pero hindi ko anda na niya guys. Mukha na si Ja, mo ka nang mo kajib. Mo kajib, magawas na isang duga. Mo to'y lami si Ja, imnin. Mo to'y daghan og patambalang mga sakit-sakit. Ubo, ko no. Purga po ni mga batang ipang bitek. Hindi nga kung gila kung sudo mo. Ninyo ka pang sudakin. Ginamdam. Ang sita ba mas limon? Na mas limon lagi. Luis suda. Mingaw day kabi naglamo dito naghilakila kaghapon na to si Ar mura kagi. Buwagag kuan. Nangga man ni isang iring guys mo tong sang mingaw maadyo. Nangga jag puting. Mingaw gani pud mi. Saan man ang langan manug. Pawa naman. Ninsas kuya kinkin day. Ninsa man isang hilak. Nagan sama si to naghilak-hilak. Ninsa isang porma naghilak. Nagan sa naghilak si kuya. Nanginga to rin mo hinalakan. Usawon mas Ilia kay kuya mong hinilakan. Kim no? Sa hinilakan si kuya. Muna ni yung helmet. Na, pre-helmet na. Umok laman dabong-dabong ka man siya, ha? Arami naman na. Manaka? Tiaw. Tara nga, napay daghan na ana kuskusunon pa sila. Kanina kilid-kilid. Isa. Dari. Ana, very good. Mga bataan ni, ang kaman sa mga bautan. Kaya magkuskus kami inam pa sila dani. Kami sa bazid ni. Kailangan pa rin ganaan. Ayaw, di na ganaon. So, lagaon lagi na. Madaga po ni. Ang haling sa ako guys kaya nangitak ang agatong miracle fruit. Sabi, ngita sa tanin ng kuan, karpon. Sud ng kin guys. Hinajibi. Tuan na nang wala. Inay. Grabe pas Ilia makadaog kuan ga isa pang itod. Na guys di naghan na siya. Dahil kata nila gaan. Ambitong takab bibi. Takab. Na guys, finish na. Labag na siya guys kay humok. Na takabi. Halingan na guys kay rong kuan. Laga na siya. Aja guys, nga na panahidya puti pa. Kao pa man sa mukuan nang malain na sa puno. Guys, una bukaw na ba? Bukaw na ba siya? Bukaw na. Oh guys na. Lain na isang kulor. Diyan tataod mo samot pa dyan nagkalain isang kulor. Mga sa dapit itim, di ba? Buka-bukaw na sa sugot guys na. Diyan makuha na siya guys. Makuha na mo. Kulor na sa magawa sa isang diga ba? Sa ang maadyo. Na guys, ang bukaw na siguro ni. Ang bukaw na lagi. Pa. So. Sa. Guys. Nalain na isang kulor, ha? Itim na. Ano si Jay kuan? Naning kubig na siya, guys. Daghan na isang kubig. Diba? Naning siya kubig na. Nalain na isang kulor, guys, na. Dalang daga na natutulumon unja. Nga nandiyan na. Diba, guys? Bukaw-bukaw na siya. Mana dyan, ikawas na isang daga na guys. Ha? Ikaw tawa. Wow. Tapos saan pabukawon bi? Arang mo gawas sa isang daga bi. Tapos sa takaban kayo limang kuling. Guys, arang nagadyan isang kuan na. Suka. Ha? Oo guys. Kuan na siya. Ning daga na siya guys. Ha? Mangina man sila dani. Sa una nakalaga man kong nga ni guys. Sinatag ko tong yaya. Dito sa manggikuhaan.
Isa pang tagaan. Basta na gani bunga dato isa kong hapdanan is bahay. Nagadto ni nga to ko dato. Pupo gud kong suway ko pupo. Mana sa guys mo na sa hinubig. Pwede ra pa na sa nimog sa bulag gaming tubig kay arong di kadyo ko ay tamis man eh. Tamis na sa guys na. Hauno na kaya nga pakuanon kanang nayali pabuka-bukawon sa di ay kana anak ko may puti uban. Karong muraghan sa tubig. Duga sa daghan ba na awa na sa tubig eh. Ija ra ng duga. Karong gusto nang duga. Ha? Danara nang haunon unja uma pwede. Kaya una sa guys kana sa isang duga unja. Unja pakita mo na unja ko ano siya. Tubig ra may atong kuhaan na isang duga. Nawa na sa gulik tubig pero naning tubig siya kay isang duga nang gawas naman. Kami na sa imnon. Dara haram ko ano na umubugnaw-bugnaw na. Unja na kuhaan na isang sabaw. Umubugnaw na sa karong kainom sila ilik sa kinkig si gay. Kami tanan dara manginom. Ana. Kuhaan. Nanay ni sa inom. Ay mga liso-liso din sa guys. Mga liso-liso na. Awag padalkin. Ay mga liso-liso guys na. Ay liso-liso ni sana gagmay. O dahil siguro na siya kuhaan, di ba? Anong? Wah. Nanay tubig na rin ni Jai. Isang daga na bilin. Kumaang ni kaya inang pag-inom na apin. Ano? Inom tayo nga rin pa? Lingo man. Kumainom? Hindi na. Hindi ka mainom. Inom ko lang sa gamay. Ang kuhaan. May vitamins. Inom. Okay. Dari lagi pa Mama, suway man ka ko ma. Sige taro na. Ina pa man gini daga. Lagi daga dari. Diyan mo kuan pa man sa mo daga pa na. Init-init pa man. Datar mga kuan. Kubugnawan siya guys kay arong. Balikan pa to nga to ma. Makari dari mo daga pag yapon sa na daghang tubig. Mo nang balikan ma. Sa mga ngita ko sila nang ngita ko. So ipin bahokin. Miracle fruit. Ayan sa guys. Okay. Ya ma'am, suway man ka ko ma. Minsan nakarai mo ka rin guys. Asa? Di. Boy, Nila. Nim dah. Dahil lagi matambalan dani mo ni wantag kuskus. Dali ang magutag sa kuskuson. Video. Guys, no, yan na guys. Abi na ko. Yan na sa pagkuan. Kanang naay pag tama. Kumo na katin. Dala na tayong isud. Karong na tayo kon. Dala tayo isud kay tanay pabugnawon kay arong. Ma. Insa na sa isud mabugnaw na. Isud sa rep kami imnon. Lipot-liputan. Kami sa imnon. Pabugnawon sa sa pahungawon. Ma. Nakareped ken. Ako ni konda na ma. Unsa na ato sa ni pakuanon. Magbuutan day ko makay gilig kuan mo kuskuting gilipot-liputon. Dara guys to ami imnen. Bayulit. May na mo dari guys. Ami kaju. Try si Kin guys. Anak kan patu akin. Suway si Ja. Jail. Dara sa man ni Deun. Hi Bi. Kim. Yaya. Game niya niya yo. Uban ba to sindi katong tagnya ni ma? Asa? Miracle ko? Wa uy, wala mo kudjog. Uban ka. Uban si Kuya Day no. Inam ka dana Day, lami man Day. Tamis. Ha? Ano man? Lami mo gud na Bi. Lami mo gud na imnon Bi. Garingan ba? Inam ko. Pag bibi ni mama arte-arte mo na Bi. Kapay pagmata. Guys, suway skin guys. Wow, puno na siya guys, ha? Kuang pa ma. Ha? Kuang pa. Bisa din insa na pud kay ron kon. Tiwasan na naman sa guys, ha? Kinapay daghan. Kaya na guys, ti ah. Inom na ko kay bugnaw na. Ang kuanon. Kamiin sa guys, tamis. Inom day. Natangi. Inom para mabunga na inom ba. Dami. Daw, miin guys, tamis. Na may iyan sa paglaga pud mo. Ang patilaw mo, miin sa siya. So guys, salamat sa pagtanaw ha. Subscribe ni Jokin and Kim Burato Vlog. Salamat guys. God bless.